atong daygon himayaon ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo karon og sa tanang panahon. Umari ka o Hesus, ubani kami sa among pagpamalandong, pagbusog sa among kaugalingon, pinaagi sa imong buhi ug balaan nga pulong. Isayas kapitulo 35 versikulo 1 nga ang kamingawan ug ang ugang mga yuta magmaya unta ug ang mga disyerto maglipay unta ug magmabungahon. Liman ka diani sa naman ning kalakihan nga ang kamingawan kana mga lasang kana mga hilit layo kaayo nga lugar magmaya naman hinoon nga ang kasagaran diana nga description nato. Ora man og mingaw, naras po nga mingaw. Dili gyud na pareha og syudad nga banha kaayo, daghan kayong sakyanan, daghan kayong kabalayan, daghan tag-as kayo mga building, daghan kayo mga suga. Day and night duna gyud na gitawag nato kinabuhi, city life. Pero diha sa Biblia sa gisulti ni Propeta Isayas nga pwede ay ang kamingawan magmaya og ang mga disyerto magsadya, magmalipayon og magmabungahon pagyud sa pagbunga gud ana nga puro man kabatuan mga bas wa may ganimo tubo di ana ng mga yuta. Apan atong hinumduman niini nga ang mga binuhat sa Ginoo dunay kinabuhi. Dunay kinabuhi. Maapan ang problema lang kay mamahimo lang ng mga buhi kung kita makakita unta sa akaan nindot sa mga gibuhat sa Ginoo. Ako mahilig jud ko og adventure ngadto jud ko mga national parks, Bryce Canyon, Grand Canyon, Arches National Park. Grabe gyud kung makita niya nimo ang binuhat sa Ginoo nga kay makadaig gyud ka kung naanad na ka og daig sa Ginoo kada adlaw sa imong mga pag-ampo, mas musamot ang imong mga pagdaig sa Ginoo. Grabe Ginoo ang imong mga binuhat. Mao na nga importante gyud, mao magani nga gitudlo na ni Hesus nga unang klase sa pag-ampo mao gyud ang pagdaig sa Ginoo. Kay kung makadaig gani ka sa Ginoo, daghang mahitabo diha sa ato ang kinabuhi. Makita nato ang Ginoo, makita nato ang mga binuhat sa Ginoo, makita nato ang atong isig katawo nga binuhat sa Ginoo. Og basta tanan nga mga butang nga atong gituhuan nga walay kinabuhi, mura na sila mga buhi, dunay kinabuhi, dunay kalambikitan, dunay rason, dunay koneksyon diha sa ato ang kinabuhi. Nagauban ako kanimo Maria diha sa imong mga pagdaig sa Ginoo. Ang Dios manaa kanimo maong ang salalayo gyud kaayo. Daghan kayong salamat sa imong pagkainahan nga sulundon, naminaw ka sa Ginoo sa tanang higayon. Santa Maria, piniling inahan sa Dios, igyampo mo ako sa kamagasasalang kapos. Aron ako maandam sa akong kamatayon, buhaton ako kanunay ang Dios nung kabubuton. Nagdaig ako kanimo langit nung amahan, gibalaan ako ang imong ngalan, daghan kaayong salamat sa imong gingharian, imong pagbuot maoy matuman. Ikaw nga akong kalanon Ginoo, pasaylo ako ingon nga ako mapasaylo. Daghan kayong salamat nga giiway mo ako sa mga panulay, buntugon ko kanunay mga kaaway. Kay imo man ang gingharian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Og manalangin unta kanato ang Dios nga magagahom sa nga tanan, Dios nga mahan, Dios nga anak, Dios nga Espiritu Santo, sa ka Dios sukad pa sa sinugdan karon ug sa tarang panahon. Og manalangin unta kanato ang Dios nga magagahom sa nga tanan, Dios nga mahan, Dios nga anak, Dios nga Espiritu Santo, sa ka Dios sukad pa sa sinugdan karon ug sa tanang panahon. Og manalangin unta og ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo manaon ta kanatong tanan nga mga balaang katawhan sa Dios.